Patay ang usa ka kapitan, lakip ang pagumangkon niini nga cafgu member. Human gipamusil samtang nagsakay sa ilang motorsiklo sa Arakan, Cotabato. PNP, aduna nay 6 ka persons of interest sa krimen. Nakaalerto si Efren Mamak. Nangalisang kini mga residente diyang napalgan sa usa ka kanal ang patayng lawas sa duha ka tawo. Human gipamusil sa Magpet Arakan Road, Purok New Caridad, Barangay Greenfield, Arakan, Cotabato, banda 10:25 sa buntag adlawng Sabado. Ang mga biktima gila nga si Jerry Prande, kapitan sa Barangay Malibatuan, Arakan, Cotabato, ug ang kaubanan nga pagumangko niini nga lalaki nga usa ka cafgu member. Matud sa Cotabato Police Provincial Office, sakay sa ilang motorsiklo ang mga biktima nga pabiyahe gikan sa Barangay Doloruman pauli sa Barangay Malibatuan. Diyang gisundan matud pa sila sa 6 ka mga suspects nga nakamotorsab. Apan pagabot sa lugar nga gikahitabuan, kalit na lang gipamusil ang mga biktima. Hinungdan nga nawad-an kini og kontrol sa motor og midiretso sa kanal. Padayong gipangita sa PNP ang mga responsable sa krimen. Hinuon duna na sila'y persons of interest. Wala pa gibulgar ang motibo sa krimen. Actually na mayroon na silang person of interest, mayroon silang motibo, pero minabuti ng ating Arakan Municipal Police Station na hindi mo na ipalabas kasi medyo sensitive po yung tinitingnan nilang motibo at ang atong mga person of interest. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.